Tuhan sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival ni auhag usab sa Korte Suprema nga tukuron ang Judiciary Complex di sa South Road Properties kon SRP. Samtang nga tulo ka station commander sa Cebu City Police Office naghupot sa mga dagkong police station gipang lahugay o mahatagan og higayon nga musaka ang posisyon sa pipila ka mga police official nga dugay na nga nahimong happy sa usa ka police station. Samtang lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi ni hangop sa paghatag og sa PRO 7 og mga kahimanan nga magamit sa kapulisan sa maong syudad. Samtang Senador Jingo Estrada nakapiyansa sa kasong graft may kalamigitan sa flood control issues. Mga kata mga headlines. Sa Cebu City Mayor Nestor Archival ni auhag sa Korte Suprema nga tukuron na ang Judiciary Complex di sa South Road Properties kon SRP. Kasama mo sa Balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Giawhag usab ni Cebu City Mayor Nestor Archival ng Korte Suprema nga tukuro na ang Judiciary Complex diya sa South Road Properties kun SRP. Kini tungod kay hangtod karon wa pa kasugdi ang pagtrabaho nini diha sa gidunar nga luna sa reclaimed property alang sa maong katayuan. Ang city government nihatag og 1.5 ka hektaryang luna diha sa SRP ngadto sa Labang Hukmanan alang sa planong Judiciary Complex niini. Apan kini wa pa gyapon masugdi so kagilagdaan ang kasabutan 7 ka tuig na ang nakalabay alang kang Archival ngayon ang tukuro ang building alang sa Judiciary Complex diya sa SRP aron magamit Cebu sa katuyuan niini. Gusto na kung ano gid na para nako. Kaya importante na masugdan na aron mahuman. Iwa mas gusto sila building sa pagkakaroon. Sige lang yung pangapang. That's correct. Si Mayor Nestor Archival na sa nga City Council una nang nipanumdum sa Korte Suprema labot sa pagsugod na sa nasgutang proyekto. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man Eli Bolonos DYHP Tatak RMN Nationwide. At oras sila 5:14 sa kahaponon. Nagkaminse sa kahaponon samtang tulo ka station commander sa Cebu City Police Office naghupot nig mga dagkong police stations agipang lahugay gi-revamp aron mahatagan og higayon nga musaka ang posisyon sa pipila ka mga police official nga dugay nang nahimong happy sa mga police station. Asa man dapita unsa man nga mga police stations kansa ang mga happy gipahulipan, gilahugay. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Police Major Eric C. Gingoyon is relieved from Police Station 4 and reassigned to City Personnel Holding and Accounting Section. Police Major Tom Ed L. Aghoy II is relieved from Police Station 5 and reassigned and designated as OIC Station Commander, Police Station 4. Mihimo og minor revamp ang Cebu City Police Office sa tulog ka mga dagkong police station nurot sa paghatag og higayon sa mga police official nga ngayon na nga musaka ang ilang posisyon. I hereby relinquish the position as Station Commander of Police Station 4, Cebu City Police Office, Philippine National Police, effective May 25, 2026. And I sign. I hereby assume as Officer in Charge of the Police Station 4, Cebu City Police Office, Philippine National Police, effective May 25, 2026. And I sign. Ginilibuhan sa katungdanan ni si Pepe sa Mabuno Police Station si Police Major Eric Hinguyon o ang mihulip kaniya mao ang hepe sa Carbon Police Station nga si Police Major Tom Ed Taghoy isip officer in charge. Si Hinguyon kasamtangan nga gidestino sa CCPO headquarters o gidak-nang ibutang kini sa usa ka unit alang sa ihang career enhancement. Samtang ang gipili nga mahimong hepe sa Carbon Police Station mao si Police Captain Vince Stein Bontilaw. Ang station commander sa Guadalupe Police Station o ang mihulip kaniya mao ang iyang deputy nga si Police Captain Gabriel Mota. Gihimo ang turnover of officer ceremony sa conference room sa Cebu City Police Office sa magpangulo sa hepe niini nga si Police Colonel George Ilanan. Mato ni Ilanan nga ang pagrelibo ni Hinguyon isip hepe sa Mabuno Police Station o gibalhin sa headquarters tungod kay mohupot kini nga staff position. Sanglit angayan na nga musaka ang ranggo niini gikan sa pagka Police Major nga tuna sa Police Lieutenant Colonel. Natagbaw si Ilanan sa performance ni Hinguyon sa Mabuno Police Station sudod sa katuig kapag dumalan ini dindaghang kinig accomplishments. Ang uban dugay na silang posisyon so kinahanglan na ituyok and some has to go up. Si Major Gingoyon has to occupy a staff position here in
in Cebu City Police Office in order for him to be promoted to Lieutenant Colonel. Gipasalamatan ni Ilanan ang iyang tulo ka mga station commanders nga nakahimo og maayong trabaho sa ilang gibiyaan nga police station ug siya masaligon nga sa bag-o nining tahas ilang makampot ang ilang tinguha. To our incoming station commander, your assumption of office carries with it renewed trust and an even greater responsibility. As you step into the role, you lead with integrity, competence, and a strong sense of accountability. Embrace the challenges ahead with determination and uphold the highest standard of discipline and professionalism. Si Police Colonel George Ilanan, mando niya sa tulo ka mga police officials kay patigbabaw ang mithi sa disiplina o professionalism sa trabaho isip usa ka tinugyanan sa balaod. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong radyoman Arbor Samantha DYHP, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:19 sa kahaponan, nagkini nga 20, lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi ni hangop sa paghatag sa PRO7 o mga kahimanan nga magamit sa kapulisan sa maong syudad. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galenea. DYHP RMN Report. Wala nang buhay nang ma-pull out ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection sa Mandawi City ang namatay na isang German national sa naganap na sunog sa isang pension house sa Barangay Gizo sa Mandawi City kaninang masat. At balikan ang report ni Radioman Ken Galenea, kabahin to sa paghangop sa Mandawi City Government sa lakang sa PRO7 sa paghatag og kahimanan nga magamit sa kapulisan sa maong syudad. Ato na samtang sa dugang pang balita mga kasama, Nyapod-apod ang Metropolitan Cebu Water District o MCWD og 60 ka water container sa Tangke Elementary School sa Talisay City ug duha ka mga water drum sa barangay Sabag 2 ning syudad sa Sugbo isip pagpangandam pagbatok sa epekto sa El Nino. Ingon man ang posibleng atubangon nga limitadong supply sa tubig. Gipanguhan ni MCWD Public Information Officer Division Manager Minerva Herodias ang maong kalihukan o gawang lain pang personnel sa MCWD. Iniesplikar si MCWD Liaison Officer Engineer Cesar Pilarca og simple nga water storage setup at ang automatic valve system para mas epektibo ang pagdaginot sa tubig. Dagkong pasalamat ang gipadayag ni Barangay Captain Keith Noel Wenceslao alang sa tabang sa MCWD og niyawhag kini sa iyang mga residente nga ngandam kaliwa sa padayong epekto sa El Nino phenomenon. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ato karong subayon, atong kadalanan diri sa Dakbayan sa Sugbo, uban pa nga mga balita ning kahapon nun sa adlong Biyernes, weekend na sab. Sagad baya basta Biyernes unya kung ting sweldo usab ka sa mga nisyo naman uban nga magsweldo karon. Ato i-check ato mga karsada, Radyoman Joseph Osquijano kasama JQ. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Yes, salamat sa pagranto malaida no sa tagapagkadiya diri sa gawas kabahin na kawarasa sa kahapon ning weekend adto karong Biyernes. Atong laho diri sa kuno motan karon sa may Jones Avenue diri sa may Osmeña Boulevard diri habig sa may esquina Santiago. Nata mo ta karon sa may Skywalk ato nakita karon na gikan sa Frente Osmeña padung sa may Abiliana o padung sa may esquina Santiago ug Colon modritra andagan sa mga sakyan karon kapag oras sa video log napita pero dito habig sa may Abiliana Police Station medyo utot andagan sa mga sakyan dito napita pagabot rin sa may unahan esquina sa may Pedro Rosario waray ko daw no modritra andagan sa mga sakyan karon kapag oras samtang Picas Lane gikan rin sa may downtown area padung sa may Cebu Provincial Capital o gikan rin sa may Magian aga Frente Osmeña modritra karon kapag oras paningang Osmeña Boulevard ikan sa pwede pa daw sa may Cebu Provincial Capital, moderate to heavy traffic ang mara sa padong sa may Iscario, din sa may habig na sa may Kamputao, o lahos rin sa may Esquina Gordo, o din sa may Iscario Extension, sa Tilang Gabahin sa flyover, sa may Pag-ibig, o Tilang Gabahin sa flyover, na doon sa may BAR, padung sa may Governor Cuenco sa Bantal area, no, Bantal Road, sa Manila Talamban Road. Ag kani dilambuhan niya, ag Pobjan Polisican Street, karong baga orasa, gikan sa may Finti, gikan sa may Mabulo Church, padung sa may IT Park, slow moving karon ang baga sa kanan, padung sa may Barangay Apas. Samtang ang panagdait, gikan sa may Ayala Business Park, moderate to heavy traffic sa karong orasa,
padugay sa may Hernan Cortes, sa may Lugarta Street, sa habig na sa may Subag Dako. Samtang ang North Reclamation Area, ang Isos Minya, dagat sa masakan padugay sa may Wano Avenue, sa may Pradel, kining reclamation area padugay sa may District Hospital, nakasinatin ni Sikaw sa dagat sa masakan kang mga rasa sa Kapunon. Ang downtown area, waray kabalakan, ang Magallanes, ang Manalili, Colon, Ako Salim, o ang hapde sa may Mabini, Ligaspi, Oreco Idao, Karmara sa Mudet, Andagan sa Masakanan. Samtang ang South Gabain, ang Inbakas, Karmara sa may Hut, Andagan sa Masakanan, padugay sa may flyover Mapaling, o napiktuan nili ang Masak Pardo Highway, o padugay sa may Bulacau, Cebu City, Bulacau, Talisay. Samtang SRP, Mudrit, Andagan sa Masakanan, karong Gamagrasa sa Kahaponon. Maliplakas siya Tasol Garon, kadana ni Kahaponon sa Lawag Biyernes. Ikadali sa gawas sa lang sa traffic update. Kanyo Radyo Man, Joseph Osgano, DYHP, Kataka, Armen. YHP, una sa lahat. Traffic Update. Salamat Radio Man Joseph Kinghano. Samtang dako og matabang sa pagpalambo sa operasyon sa kapulisan ang mga kagamitan nga nadawat sa Mandawi City Police Office ikan sa PRO7. Si Mandawi City Mayor Junkie Uwano nagpasalamat sa PRO7 sa paghatag niini og balor 15.1 million pesos nga police equipment aron mapalambo pa ang police operation sa MCPO sa komunidad sa syudad sa Mandawi. Si PRO7 Acting Director Police Brigadier General Arnold Evangelista Abad may turnover sa mga kahimanan ngadto sa MCPO. Lakip sa gihatag sa PRO7 nga mga kahimanan mauang na po ka mobility assets nga adunay unom ka sakyanan, opat ka motorsiklo, tactical gears, mga vest, communications equipment o mga kagamitan nga magamit sa police operations labi na gyud panahon sa kagabihion. Ang turnover ceremony gipahigayon sa MCPO headquarters o gitambungan usab sa kadagkuan sa Police Advisory Group pinaagi sa chairman niini nga si Steven Yu, happy sa MCPO nga si Police Colonel Cirilo Acosta Jr. kuman pang opisyal o personnel sa MCPO. Or nangala na, ubay-ubay man nga mga personalidad, mga kanhi of na magkatambong sa Kansaga na sa ADM building at mga ng Jollibee diya sa May Kansaga. Ang ilang opisina alas 8 nga to sa alas 5 sa kahaponon, Lunes nga to sa Sabado, ugma kay Sabado man so open ang Life Extension Vitamin D3 clinics mga kasama. Life Extension Vitamin D3 for longer life. May kami nausap na to ni Nanay Eri Boyles o Vanessa Peralta Boston Amarivan, Nicolette Boyles o Ola Boyles and Minik Boyles sa Ubay Bohol. Ikada di Cha-Cha Boyles. Happy birthday sa mga nag-birthday karon, Mayo 29 o happy birthday nga to ni Ma'am Agnes Aresco. Amay nga pagpamina og may hapon og happy birthday Ma'am Agnes gikan na sa Lupon sa Barangay Hipodromo o gikan sad sa Aresco family diha sa Panalipan, Katmon, Cebu. Ayaw ko kaminaw. Happy birthday, Ma'am Agnes sa Jule Aresco na nag-birthday karong adlaw. Happy birthday, Ma'am. At oras sa 5:36, dugang pa mga balita mga kasama sa ato pagbalik kuman sa mga pahinungdong.